Samtang congratulations sa mga bag-ong ni Pasar, bag-ong mga abogado nga nigawas nga bar exam result kagahapong adlaw. O lang sa mga wa makahimo nini, sige lang no. Padayon lang. Way angay kabalakan kana pa may sunod nga mga katuigan, sunod tuig, la kumbati lang, no di lang magpakawa og paglaom. So atong gi-congratulate ang mga bag-ong mga lawyers and congratulations sa University of San Jose Recoletos College of Law sa bugtong subuanon nga nakasud sa top 20 mga higala nga bar examination. Top 10, top 20, no? Siya mao si Joy Loyloy Umpad nga nakakuha og score nga 91.25 nga nahimutang sa ikaunom nga dapit. Straight to the point. Top 6 mga higala sa 2025 bar examination. Congratulations ngadto kang Attorney Joy Loyloy Umpad gikan sa University of San Jose Recoletos. Samtang sa laing mga balita sab, didto mga kagalaan sa lungsod sa Cebu nga, may usa ka lalaki nga naglingkod lang atubangan sa katindahan kalit nga gidunggap sa makadaghang higayon sa usa-usab ka lalaki. Straight to the Ang point. maong hitabo nakuhaan mahigala og footage pinaagi sa CCTV sa maong tindahan. Ang suspect dali hinuong nadakpan sa kapulisan.